na gym nga ginabuhat karon dito na which is ginadanggo pod sa ato mga constituents dito sa Corp 8. So mga concreting approach na to ato po itong gilatag sa ilaha as well as ang katong mga plano pa sa pag-montar o mga teknolohiya diri sa itong barangay. So sa security sa itong barangay, so nalatag na nato, na-comply na nato 90% na sa mga kanto diri sa itong barangay nga covered na siya sa itong mga CCTV cameras. Unya nakadugang po sabtag isa ka medyo Hilux na patrol car. So we are also planning na ang ato ang budgeted naman sa siya ang ato ang daycare, ang ato ang center, ang health centers nato. Ato ang padakaan ginambisyon po nato nga magkaroon ta og paanakan diri sa atong barangay kay nakita nato daghang mga ginikanan inahan nga maglisod og kana pa package naman day karon ang pagpanganak. So pag magmontar na nato na gina-project nato siguro mga karon year if ma-implement na to since budgeted na siya. So makapabuhat na tagpaanakan diri sa atong barangay. And of course, peace and order gina-intensify nato ang security. Ginapadaghan nato ang atong mga volunteers karon mga security officers nato. Labi na nga nag-eskwela na pod ang atong mga estudyante. So as usual, maulang gyapon man ang atong mga priorities. Katong ngit-ngit mga kadalanan gina-project nato by this year, madungagan tong atong mga solar lightnings. Unya another mga projects pa, labi na sa itong mga kabatanunan. So, more on activities ta. So, and bago lang po ko, nag-meeting sa ako ang mga kuan, sa ito ang mga coordinators. Unya, ginapa-intensify po na to. So, every families ang ato ang projection nga magkaroon ta og communication dito sa ilaha. Pero may balon gyud sa nato kung sa gito mga kinauyukan sa problema sa matag pamilya. So ginapababaan nako, go down, good deep nako ang kanabang pag-utingkay sa mga problema sa katawhan aron mahibalon sab nato kung unsa ang setup o sa atong plano o unsa ang posible natong buhaton or ma-intensify or kanabang madiparahan nato tong mga problema o matagaan nato to sa solusyon at later on. Katong paanakan kap unsa man to pila may budget ato og kung sa man construction building pa or implementation dahil na naman ko yung building siya daan, so ginalikuman lang nato og pondo amounting to 4 million pesos. 4 million pesos. Oo, unya i-redesign ang ato ang opisina diri sa ato ang midwife. Unya padakaan siya himong siya 3 stories and then dito sa baba dito nato i-design ang katong paanakan. So sa buwan tanaw makadahatag na siya dakong tabang sa katong mga ginikanan mga inahan nato kay dili na sila mo package into 30,000, 20,000, 50,000. So samantalang diri sa to libre na ilang panganak. Libre yung panako sila og sa mga kagamitan nga kinahanglan nila. Og kap ang ano na inaisip man nimo ni kap daghan bag nga panganak diri or sa may or na ay nag-request ka? There was a time lang na namin na respondehan nga kaanak ko na siya. Pero instead na dito siya sa hospital, dito siya sa kanang tawagong line-in. Mas barato dito siya kay naka-package daw siya dito. So barato siya pero mo it takes 12,000 to 20,000 gihapon na pa ubang 30,000 labi na mas mahal daw tong permiro pa kang panganak. So kung ginatang og yanong pamilya, yanong magdiayon lang, the 10,000, 12,000 to 15,000 is huge amount of money na for them. So, kaya para sa kuha, isa sa nagkaroon kong ideya na so baron to sa ingatong mga problema. Kano sa ni ma-implementan ka pa ng operational use ka this year ba or mga next year? So, hopefully ang construction masugdan na to this year and then operational siya by next year. Doon lang siya di ka kilid ba sa barangay? Kilid lang diri sa ako ang likod lang sa pang barangay. Mention mo ganina katong peace and order. Kumusta pa ang 911 yun diri kompleto? Nadungagan ba yung CCTV? Yes. Ang gingon ako kung dati na ako sa 70%, karon sa mga 90% ako sa mga kanto na naasa ko ang barangay nga makita na nako monitor ni nako diri sa CCTV tungod kay nagdagdag ko ato og CCTV cameras as well as sa mga radio communication nako gina-intensify na to tanan unya gisabayan pud sab nako isa ka patrol car katong Hilux big nga patrol car
Nya para kompleto gyud ang ato ang complete package. Kung sa itabang ng Hilux Cup, mas paspas ba karon? Mas kusog siya, mas paspas, unya mas credible, mas kahadlukan, labi na sa visibility kay kasi ang atong patrol car naka-design kato bitong folded ang ihang bangko. Folded siya. Unya taas siya, dako siya. Unya naka-blinker siya. So parang presentable gyud siya. Na kana ba mo implementar og isa ka in terms of peace and order. Nadungag inyong mga tanong, pila ba'y nadungag Kap? So nagdungag ko og another mga 27 kabuok mga volunteers. So daghan na kayo mga abot nag mga sagatos kabuok ang ato mga volunteers. Murag isa na sa pinakadagan diri siguro sa Davao Kap. Yes, kinahanglan kay labi ang una na 24/7 ba ni sila Kap? rotation sila, yung rotation. So na ay pambuntag, na ay pangunto, na ay panghapon. Kasi hindi libot yun nila all barangays mo Kap. Yes, naka-design na sila, naka-designate sila sa mga kanto-kanto, purok-purok. So magdepende kung asa sila nga portion sa atong barangay nagpuyo. So dito lang po most probably ang ilang mga ang ilang concern areas. Kaya sa kuan tan-aw na mga petty crimes dire sa ato pero dali ra namo masulbad. Except lang tong mga kanabang katong mga nasa boundaries namo, nasa mga boundaries kay naagi mga panahon nga labi na ning mga commercial sex workers nato nga magdala og customer, dalahon sila dire sa mga barangay, nya dire sila himulbulan, nya hawa dayon layas dayon. Ana diri report na Ay daghang ingana ng mga insidente. Ganun ka diri ginadala kay ang ilahang kuan, ang ilahang dol mo gud sa highway, sa highway. So ang ilahang para makita na mo ang pattern is dito ta sa unahan kay highway dito ta sa may airport ana. Kay gwapo dito kay ngana gwapo na mo gumi areas diri labi na sa Sun City areas na mo medyo kuan gyud makita gyud mo mga bituon dito. So mag-update to niya dito na dayon nila pagsamantalahan o remorbulan o kuha mga cellphone, kwarta, pitaka. Itong mga sex workers nato no diri sa syudad. Mao na magkaroon og complaint diri sa barangay. So kaloy si Diyos po sab in every complaint na diri sa mua marespondehan man namo unya together with sa ato ang mga kapulisan sa Buhangin Police Station. So aktibo man po sila, gwapo man po ang communication labi na sa bago na tong Chief of Police Station Officers kara Station Chief Head diha sa Buhangin Police Station. Kamay mo po kay courtesy na po siya diri sa. Iko na Kap nato ni viral nga murag naay nakidnap ata sa may Buhangin, abo kay mga lakang ani Kap ka maiwasan ni sa imong barangay. Well, basta diri sa bunlot daw sa police visibility lang gyud diri sa moa. Police visibility lang gyud diri sa moa. Unya ang amuang CCTV cameras isa na sa pinaka best weapon ng pong kampante may pag namingan ng insidente. Dali ra mo ma-identify, dali ra mo masulbad ang problema. Ang katong gingon nimo Kap na bag-o nga gym, sa bato Kap? Yes, dito sa Purok 8, dugay na nang ginapangandoy sa Purok 8. So karon na ang construction dito, nagsugod na sila buhat sa mga poste-poste. So tukod na siya, nagsugod na. Mga kanon sa kanimo human Kap? By gina-project sa contractor 2 months from now, magamit na siya. Ang pili budget ni Kap City ba ni or sa barangay funds lang na siya. Funds. All the projects karon nga implemented sa tong barangay is barangay funds. Unya amounting to 3 million lang siya. Pag mahuman siya Kap, pila na ba ang gym sa imong lugar Kap? I have 3 gyms na diri sa kuang barangay. So pag 4, I have 4 gyms. So kung mahuman siya, ikapila niya siya, ikaupat or ikaupat na sa kuang barangay nga gym. So gamit siya tungod kay isa po na sa kadako nga community ang Purok 8 niya. Isa po na sa to mga priority nga communities ang Purok 8 nga i-develop na to siya. Bago lang nagpagpulong si bagong Congressman Omar Duterte unsa may mga commitment niya Kap sa imuha or sa mga barangay diri sa yes, ang ilaha isa sa pinakagwapo ditong istorya ni newly elected Congressman Omar Duterte ang katong dili siya gusto nga magpila sa iyang opisina. Sa kalimabot sa opisina dapat entertain dayon, dapat ma-accommodate dayon. So ayaw niya nang may pila sa iyang office. Pero gusto niya pag muadto kasi ang opisina ma-entertain ka for just a second, for just a minute, dapat masolba na imong problema. So nga to sa pinakagwapo nga development ng iyang istorya. Unya, dili daw ma-worry, it is because kung dili man siya belong sa administration karon, mangita siya pamaagi best as he can. Mga private sectors, mga alalay po sa iyang papa, Congressman Pulong, o sa local government,
paningkamutan niyang mahatag niyang serbisyo dito sa segundo distrito. So kampante mi because seryoso mo po nakigistorya sa amo o seryoso po siya. And we believe na iyahaning buhaton because sa sinugdanan pa lang gihatag na mo ang mong pagsalig dito sa kinagtuo mi na he is a very good and credible person nga modumala as congressman diri sa atong syudad. Naghatag ba mo mga possible projects o mga request ka pa this Thursday? Yeah, or ang ibilin niya sa mga just give us the request, whatever you want, whatever you need, o paningkamutan nila makomply. So wala siya gihatag nga limitasyon. Giingon niya kung unsa tong pinaka tama o pinaka the best o pinaka priority nga tanaw ninyong panginahanglanon sa inyong barangay, ihatag diri sa mua aron ilang paningkamutan nga makomply ni. So unlimited ta. So we're glad nga at least Congressman Omar ang nahimong congressman tungod kay sa ingana pa lang ka early sa iyahang kanabang paghatag o emphasis sa iyang pagdumala. Nakita na namo na dili lisod o dili na mo siya kanabang kailangan na i-communicate o ika-istorya and kampante mi nga someday magkaroon og gwapong development ang ato ang barangay turo sa iya. Speaking of Duterte Cup, naipkuan karon panukala si Senator Cayetano nga i-house arrest si PRRD. Any comment ani Kap? Well, that's good. And that's what also the Filipino people are praying, no, sa despite sa tungod sa iyang pangidaron 80 anyos. So dili na kinahanglan pa magantos ng tao nga ka layo sa iyang pamilya ug ingana ka tawagon na tong irrelevant bas pag-alaga sa isa ka tao nga naingana ang pangidaron labi na sa tradisyon na itong mga Pilipino. Pag-ingana ng pangidaron, tigulang na kinahanglan na yun nag-alaga sa pamilya. So that's a very brilliant move ni Senator Cayetano, no? And hopefully mag-run siya sa ICC na i-house arrest na lang siya. And if kinahanglan ang kanabang suporta sa tao just to give an emphasis to the ICC na mo po na clamor sa tao, mo po na gipangayo sa tao, then we will do it and we will also sacrifice ourselves and our time para panawagan na to ng kinahanglan o dapat maprobahan na request. Any comment Kap murag naingon nga dili madayon ang election, so unsa may plano nato ani Kap? So what na kay murag nay pending nga di madayon pero karon naghatag naman sila ng schedule na po. Na schedule sa man ni Well, kami we are hyperfront if mo ingon ta nga gusto na mo nga dili madayon, no? Pero depende basta kamot may basta dire sa kong barangay madayon man siya og sa dili okay lamang ko, wala may problema basta among i-offer later on or someday ang amo ang kaugalingon sa gihapon nga mo serbisyo pas mga tao. If people still like us, then be it. If dili na, then wala tayo. Kung may plano ka, balik pa ka sa dating kuwan or Depende sa mga tao. Pero sa ako ang pangidaron, murag okay pa man, kaya pa. So depende sa mga tao. Kung maingon silang wa na kay lami, og di na ko ganahan, di na may ganahan sa mo, din wala tay mahimo di. Kung maingon sila okay pa ipadayon, din sa gihapon padayon ang ato ang serbisyo. Any comment Kap nga ang SK chairman imuhang anak gihapon sa ba siya na ba mo pulis imo Kap or ginagroom na ba niya siya Kap? Napabayaan ko siya, gina-guide lang nako siya if sakaling na ay pangutana, if sakaling na ay kuan, na ay kanang mga clarification siya, gina-guide na to siya. And then pero in terms of kanabang iyahang implementation, ginapasagdangan nako siya, but nag-observe ko sa iya. So he's doing good, murag dagan siya mga proyekto Kap. Medyo malipayon mo pud ang mga batan-on. Kita na ko sila medyo productive, progressive ang ilang grupo. So signalan na to siya kay lisod kaayo na ako ang modumala. I mean ako asiyang diktahan tungod kay iyahan explore ang iyaha kay naapod sab siya iyahang abilidad o nasa siya iyahang katakos nga mohatag pod og nabang development sa mga kabatan-onan sa barangay. Og man obserbahan ako Kap murag daghan kay nagauli og butang diri sa inyo ha, mga cellphone unsa man ni Kap mga buutan sa mga tao diri o na may standing policy. Isa na sa tong kampanya. Ginaobserbahan ako sa mga barangay murag inyo ha jud halos kada adlaw ni mag-uli. Kanang cellphone o mga mauli pa na usually cellphone di ba murag. Yes, ginaingon na to diri sa tong barangay nga ang honesty gyud may pinakagwapong palisiya sa tong kinabuhi, no. Kay managingon na to kung ang barangay nagdumala sa barangay o mga leader sa barangay magpakita ilahang pagka-sincero, pagka-honest sa iyang constituents,
sigurado ko mo reflect na dito sa iyang mga subordinates, mo reflect na dito sa mga batanon, sa mga drivers, tanang mga taga diri sa mua. Unya kiingon pud sa nako sa ilaha na dili ko gusto tikasan og kawatan ani akong barangay. Bantog ra no. Mag-away kita. Ingnan ta mo sukdo na ko na inyong abilidad kung tikasan og kawatan kadto sa barangay. And I am a very credible person to deal with them and to challenge with them because I know kabalo ko nga di ko tikasan o di ko kawatan ng barangay. Latoson ta ka og kawatan ka ni kong barangay. Sulipay ka ni nga kap nga halos kada adlaw ni magrituan sa mga That's a good sign. That's a good sign actually. That's a good sign. Og malipayon ko nga ingana ang attitude sa ako ang mga drivers, sa ato ang mga estudyante, sa ato ang mga ginikanan sa mga katawhan kay nahulog nga nahimong na-adapt nila ang atong palisiya o gidawat nila ang atong palisiya. So it reflects on a good attitudes being mga komunalinyos o being mga Dabaweños o being mga Pilipinos. Unya ma-feel na ko na dress kong barangay o malipay ko ana. And hopefully tuloy-tuloy na siya. And then later on, I am planning na magkaroon ko og reward system or award system. Kung kisa ito makauli o butang, ako ang i-refund ng ilang mga nagastos, ako ang i-refund ilang pamasahe, patanaw pa na ko sila sini nga libre. So, yung ingana nga ako ang plano. Kaya nato isang ka-instances, murag duha ka cellphone na uli, di ba? Duha, na itulo, na pa'y mga wallet. Hindi na ako ma-expect bitaw nga inana nga, usually, ang cellphone pinakadali nga, kung ako na yung simpang labay. Oo, tago na dayon. Tago na dayon. And even pag kabalo na ng mga taxi drivers, kung sulog na dress kong barangay, ayaw yun na og panuko nga ibalik ang mga gamit diri sa kong barangay tungod kay pag nagas barangay komunal, put it in your mind, pag nagas barangay komunal wala kay lusot. Kay nga ko ang CCTV sa tanan na kong dalan na may baluan tagyog ka. Ug nakares kong barangay, labi nang taga barangay ang nabilan og mga gamit, kung taxi ka ibalik ng gamit sa taga komunal dinhi sa barangay komunal. Kay masakpan ta ka, ako mismo mo facilitate pangitaon tagyog ka. So maproblema lang kapag abot sa panahon. So ana ang ako palisiya. Final statement Kap, napakigusto sa istorya sa katawan sa komunal sa sige, Kap, daghan kay salamat no sa mga suking mga viewers, daghan kay salamat sa inyong pagbisita. Pasensya kay kaganina kay perting yung bisita kayo niya ang mga problema medyo dili na to pwede gi-divulge kay mga personal na problema. So sa gihapon magpasalamat ko sa inyong mga pagsalig, sa inyong pag-anhi. Mga ilang ko pasensya again sa medyo kabisi kaganina. Unya sa to mga constituents padayon ang ako ang kanabang pagpangayo, pagsalig ug kumpiyansa sa inyo ha. Padayon ang inyong paghatag og suporta sa to ang pagdumala sa administrasyon ni Kapitana Joy Escalacio. Kay ang kana siya nga pagsalig mo kani makahatag sa mga inspirasyon aron makahatag pa mi og todo na mo nga kanabang pagpanerbisyo dito sa inyo. So daghan kayong salamat sa inyo kana. May adlaw pa ninyo.